Iiyak ka na. Wala ko magdahom nga makailat ka. Ingon gani nila ang imong the one, moabot ra na siya sa panahon og sa takna nga wala nimo damha. Og wala gyud nako damha nga moabot ka sa kuha. Sa una, grabe ang kalipay. Og wala ko magdahom nga ang kasunod sa kalipay, mao ang kasubuog ang pagmahay. Pagmahay nga hinaot, wala na lang ta magkailhanay. Hinaot, wala na lang ta ka makaila. Kung sa ulhi, magbuwag man lang di ay ta. Maayon tag, wala na lang ka nagsaad, nga dili ta magbuwag. Kay karon, ako nasakitan, tungod sa mga saad nimong akong gisaligan, pero wala man lang nimo gituman. Kadayaon lang kay ako ang imo gisaadan, pero gihimo nimo to sa uban. Og wala naman ko'y mahimo kundi ang pasagdaan ka nga mapaiya ka na. Alangan man pugsunta ka na mustay sa kuha, kay kahibaw ko nga magkasinakitay raman ta. Ako na lang magpahunod, kay kahibaw kong ako man lang gihapon ng alaot. Dili na ta kailaban, kay ako man lang gihapon ng masakitan. Ako na lang dawaton nga sa iya ka na malipayon. Ginahatag na ta ka sa iya. Iyaha ka na, o dili na ta kapusin ka.